ka mga tao ang nasikop ug moabot sa 1.4 million pesos nga balor sa shabu ang nasakmit sa duha ka managlahi nga anti-drug operation sa dakbayan sa Talisay. Niyang report ni Femery Dumabo. Unang nasikop ang 37 anyos nga utility worker sa usa ka pampublikong hospital. Gihimong bypass operation pasado las 2 gahapon sa barangay San Roque, Dakbayan sa Talisay. Dinasakmit ang 180 gramos sa ginudahang shabu nga gibanabanang mobalor sa 1.2 milyones pesos. Gilagway ang dinakpan nga si Jebril Capayas nga bag-o lang sa mong illegal nga patigayon. Apan usa na sa high value individual tungod sa kadako sa balor sa illegal nga drugas nga giapod-apod. Utility worker sa district hospital, siguro malitang sweldo. Yes. According to him, yun, nalita ng sweldo. So parang naging sideline na lang niya yung utility. Parang ang utility worker, naging sideline niya, yun na yung primary job na yung paligya ng drugs. Samtang nasikop usab dayon gabi ang usa sa mga taga-kanan ni Kapaya sa illegal drugs nga giilang si Jose Cabanyero. Nasakmit gikan kaniya ang 171,700 pesos nga balor sa illegal nga drugas. Nasakmitan usab kini og 45 pistola nga armas nga adunay duha ka bala. Nasikop uban kang Cabanyero ang duha ka gingong manuyupay nga taga-tangke og San Roque. Napalay uban, yun lang is for the meantime I cannot divulge sa mga names. Naputo lang dahil na nalaman na ba. Dugang operasyon ang gihimo batok sa ubang kaubanan sa mga dinakpan kansang illegal nga drugas gikahadlukan nga magamit sa mga party ning Christmas season. Uban ni Godfrey Rilien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.